What's up guys? Welcome to my vlog. So, before natusog din natong vlog, don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell down below para ma-notify mo. So, atong vlog karon is question and answer. So, quarantine man karon na ay mga question nga akong tubagon is about sa kuha. Pero, ilahang ginapaagi is through online. Nag-chat sila sa kuha. Dili na ako sila i-mention. Kikabalo na sila kung pizza sila. Pero, nag-limit ako og 5 ka question. 5. So, kaning mga question, dili na gikan sa kuha. Kundi gikan sa mga tao nga mga hangal. So, atong sugdan atong Q&A. Question number 1. Ang ilang question is, unsa imong sekreto nganong hamis kayo imong naong? Well, akong maingon sa inyo is natural beauty lang gid siya. Wala na siya wala ko'y apply nga unsa bisag unsa. Gikan gini sa pagkabata mo gini akong naong hamis kaayo buyag lang. Tama na guys. Diba? Pang Daniel Padilla kayo. So, muna, tubag na ako inyong first question. So, second question. Nganong gwapo kayo ka bisag asang anggol? Ay, simple. Huwag pagpili. Bisag pag left and right, back to front. Gwapo giko eh. So, saon. Sine ang lihet. Minamahal kita ket. Sa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Question number 3. Nganong kiligon ang mga babae sa imong style? So, actually, wala agad ko yung style nga kiligon sila. Naka na sila kung mutanaw sila, kiligon na sila. Pindi na sila. Sila ha? Gandang hindi nakala. Wala. Question number 4. Question number 4. Kung papilion ka, gwapo or cute? Siyempre cute. Cute pa siyempre. Question number 5. Hindi ni mo tangon imong marpel kay kigakiligon ko. Muna pinakatsada nga pangutana. So, watch. You, I need you, baby, and if Grabe. Na-tense ko sa inyong pangutana, guys. Pero nalingaw ko sa inyong mga hinangal nga pangutana. Grabe, guys. Di lalim mag-question and answer ba? Di lalim manugbag sa inyong mga pangutana. Pero guys, salamat kayo sa inyong pangutana. So, for more videos, once again, please subscribe my YouTube channel. Buyers.